Disclaimer. Ang video pong ito ay pawang katawaan lamang. Kaya mga bata, ang mga maling gawain ay huwag niyong gagayahin. Maraming salamat at like and subscribe. Dodong TV. Richard! Oh! Mga ng TV, bangahin nga ito, kawalan tayo masog na rin! Buwan sa kupa, bago bagay ni Gabrihan TV, tawag na yun ka. Unsay bago? Ganihara kasi tanaw ng unggoy-unggoy, mapariha niya, mugnaong anong tanaw ron. Sumuk ka sa ning papa, oy. Sagdi lang unggoy, at least kusog mo kapyot sa iyang kasing-kasing. Madalas mo akong tawagan. Unsay kapyot? Kapyot-kapyuta rin ako mag-ayo masigurag. Sangkurungan diha. Hapit na rin mahuman, ako rin yung diwason. Na, pabarog ako diri. Katila man jud karon. Ay sos, unsa ba po'y matirawan ako? Wa magitay sudan dire. Tubag ng bata. Sige, pagtubag-tubag pa wa ka magtagang nagligid-ligid na ka dito sa basag. Sige pon ka tubag-tubag. Ay sos, ipalaban man na dito sa basak. Kaway sakit ato. Tanuma. Pag nga nalagi na kay kas kay kurente. Mura bag na kay giambag ibayos kurente wa ra bag yun. Nahala! Ako na lang ni Patgon pa, ako na lang ni Iok. Para kami na po'y mag-on. Mahal kita. Kung bata ka ba di magikapato ha? Gahiya mag-uni mo. Hoy! Ikaw po ba, kagahi ba po ni mong utok? Nabaday ko yung humok. Nyaman sa man, mga hoy ka, magkabukbok ka. Aw, mga ahoy na lang ko pa, guys, sa bukbukon. Kasakit ba po na ng bukbukon ay? Sabang maninuod man. Lagi ba? Naraman din na di ay? Pag-igahi pa ka bukbok raman din katapat ni mo. Laka na! A few moments later. Pa! Huwag matay sundang! Nya, ako pa problemahan ni mana. Ako ra mo tug sundang sa lingan natin. Sa gamis ato silingan di ka panghuam. Kabaga pag naong ni mo pa. Ikaw, baga kag naong pa, ikay pang huwam dito. So ako pa manghuam ni ron. Ako pa gikas hago. Unsa na balay naman natong sistema ron? Unsa? Unsay hago? Sige mo lang pagwapo diha. Ngayon sa man, manghuam ka, magpabukbok ka. Aw, manghuwam lagi pa. Kita mo na ng bukbukon. Naraman din na di ay. Maghuam pa sa kang mga isog ko. Laka na! Hindi akong gibuhat ay. Ano ba? Suko, ingon mag-bukbuk. Ano ko na ibukbukon? Dito na si Bong Revilla! Aha. Nanasan ng karmang way kahumanan ay. Uy, mura magwaitaw. Aw, istingan lang na to. Ayo. Oy, mura magwaitaw. Uy, nada-ester ng laba. Te, pamamig sundang, we! Salamat, te. A few inches later. Asa mo ka mga yan niya? Buti ka, di ba ikaw ba gyud? Aki ka mga hoy. Uy, sinagulyas. Unya na ko mga hoy. Panguha sa ko ani, nagulyas. Yay, kalamis sinog. Ayay, kalamis hinog. Ayay. Ano makuha din ako? Aray.
Uy, kalami. Kahindog ba ni Uy? Uy, dunot. Sama ka dunot sa iyang dughan. Kanunay sakit ako na kay mo bila. Sa kanunay Ay, nga naman ang uwa magana, di ba ni muha? Kaisog ba ni mo? Lagi di ni ako, pero nananghid ako sa iyong mama. Di ako mama! Imuha di na! Imuha? Ako ane! Ay ba nga sundalo ka? Sundalo? Huwag kay pusilon ka na ha! Pusilon? Ikaw nun akong tulion? Tulion ka na ora! Jesus! Sumbong na paparan! Lakaw, sumbong dito! Oh, nahadlok ng papa. A few moments later. Taway ko ni Kalintay. Ha? Taway ko niya. Giaway di ka? Anong giaway mo ka? Kay? Ilong ko to. Asa mo si Richard? Kaya sa kanto. Ta! Tawag ta! Kanang bataa dyan si Richard. Mano yung mag-iaway si Baby Jem? Nauna ko na yun. Balik din eh! Ay, dagan! Hala. Bukbukan ko rin paparuwa pa ko'y kahoy. Tay, bukbukan ko ni ron. Oy, madakdak na sad ko nimo. Pa! Oh! Asar mang kahoy lagi! Na, wa may kahoy pa. Mo ni hapit na lang ko pang sinagwilas. Unsa? Dali, dali, bukbukon di ka! Dali! Dali, dali! Richard! Matsawa! Ubat! Yay, may gay sukdon di ko nimo ha? Ikaw ba? We are back again guys! Ay, dili day ko si Dogi day kanang Dudong TV mi. So, itong shoutout kay si 110896. Ang kaning i-shoutout na mo guys, kinuha na mo sa episode 21 o sa 22. So, mag-comment me in every video guys, mag-comment me sa gusto mo pa-shoutout. So, add to mo comment para di may mag-lista og pangita. And ang first i-shoutout na mo guys si Johan. Doon TV, dan subscribe pa shoutout. Tagaliluan si Boko, bat na ako sa Taiwan work now. Work Shoutout now. ni mo Johan sa mga OFW na kami sa gawas. OFW? O shoutout ni Jidnanre 23. Doon TV pa shoutout ko sunod video ha. Salamat. Ang bata katambok. Big James. O kanang kan from Maria Christine Badabiloy. Dana Dogara shoutout ko dong ha. Kusana sa top pa nato no. Last na lang. Shoutout ni Chiway Uyab. Doon pa shoutout sa inyong next vid always by Pugatang. Chichi ng Uy, uyab. Single pa na Coronadals. Chichi ng Coronadal City, South Cotabato. TY Dong Richard. Ikaw na pa Richard. Masa man? Shoutout ni Jilinano Lapar. Dudong kiwidong pa shoutout for malingod jud mi og katawa watching from Kuwait. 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 Shoutout ni Grace Makiling Karaan. Basta yung gisot? Dudong TV pa shoutout dudong watching from KSA Damam from Tagbilaran Bohol. Uy, Wala, Tagbilaran. Tagbilaran. Woo! Ay, Tagbilaran. Hello sa mga taga Bohol, Oh, taga Bohol. especially sa Katigbian. Especially taga Alegria. Shout out na Belinda Samson. Good day, shout out food ko oy premikat ko tanaw sa inyong mga video. I'm watching from Doha, Qatar. Tara nagbasa. Pero taga Butuan City ko. Oy, taga Butuan. Taga diha Butuan. akong mama o mga magawang magsuon. Ay sa mga taga Butuan. Shout out ni Nico Agire, Dudong Richard. Lubad na imong tingog. Ay, lubad na ko. Gold money. Shout out ni Brett Stephanie Angel Srajar. Sorry kayo ha. Nakasarap nimo. Kung kuhon mo kay Swila may Tagalog, mag-Tagalog na may.
O last na lang ka na guys, please like and follow sa page akong Manghodog sa iyong YouTube channel, TV. Obed TV. Makita nyo dire Subscribe, bro, guys. pag ako Og ni Lolo Ignis Sintino. Ni Tilosi Sintino. Og shoutout ni Kintoy TV. Samantha Shoutout ni Family. Rans Agan Lopez, Nilchar Dalagbirang. Hapit magalinta. Nilchar Dalagbirang, sorry. Sige, Karon tapos pati ka ako na. nabalit og shoutout. Bye bye.